puno gayod sa kaluoy o gugma. Apaw ikaw ang Dios usab nga balaan, angay kang kadlukan. Kay ikaw ang Dios nga matarong. Nangayo kami pasaylo, Lord, sa among mga sala nga nahimo today and these past few days. Nasayod kami, Ginoo, nga walay matago diha sa imong atubangan. Ang tanan namo nga mga gipangbuhat, Lord, they are all bare before you. Pasayloa kami, limpyuhi ang among kasing-kasing ug una-huna. Haron nga walay babag ang among pagsimba karon, walay babag ang among pagpamati sa imong mga pulong. Lord, nagpasalamat mi sa BMFC Dorcas Sunday. Salamat kay ikaw nagapadayon pagkupot niini nga organizations nga dugay na kaayo, more than 50 years na, Ginoo, nga nag-exist to serve the church, to serve the ministries and programs of the church. Gamita pagpadayon, Lord, ang BMFC Dorcas sa pagpalambo sa imong gingharian, nga sila magapadayon pagtudlo, pagtabang, pagdasigay sa isig-usa. Haron nga kining BUCCI mutubo gayod nga imong iglesia. Salamat, Ginoo, kay lain na usab nga tuig nga imong gihatag sa ilang organization nga mag-celebrate niini. Lord, we are praying ikaw maghikap sa uban pa nga mga kalalakinan o kababainhan sa church nga mag-active, Ginoo, diha sa pag-alagad kanimo. Kay daghan pa kaayong mga buluhaton ang angay pang padayunon. Hapit na mobalik ang among Ginoo, apan daghan pang mga kalag nga angay luwason. So Lord, dasiga ang imong katawhan. Renew us, Lord, revive us. Bring revival to this church using the men and the women. Among pag-ampo usab, Ginoo, nga imong panalanginan ang imong mga anak karon, ang among mga hangyo, dungga o Dios, ang among mga problema, mga kasakit, amo ka nang gidangop kanimo karong adlaw. We are bringing all our concerns, all our problems, all our needs to you, Lord, because you promised, Lord, to cast all our cares upon you because you care for us. Amahan, among giampo nga lig-unon nimo ang among mga Kristohanon nga kinabuhi. Ania karon, Ginoo, nagakatigom ang among uban pa nga mga kaigsuonan nga mga iglesia sa Bradford Church, among mga igsuon nga taga Adlaon, taga Tawagan, Kabangahan, Kabantan, na ay taga Tagunol, na ay taga Mandawi. Salamat ani nila, Ginoo, nga sila ani karon ning tambong ni nga special day. Panalangini kini nga among mga igsuon nga padayon sila nga motubo, Ginoo. Padaghana pa ang ilang miyembro. Daghan pa unta nga mga kalag ang maluwas pinaagi sa ilaang ministries and programs sa ilang church. Patubua, Ginoo, ang BUCCI. Lord, naami 2020 vision. Ang hagit, Ginoo, nga in the year 2020, makatukod kami og 20 ka mga bag-o nga iglesia. Og salamat, Ginoo, kay napuo na ni ana ang among nasugdan. Padayon unta ikaw, Ginoo, mag-bless sa among mga church planting workers nga atua sa mission field. Kanunay, nagasangyaw, nagatudlo, nagadala sa mga tao nga kanimo. Panalingin niya sila, Ginoo, nga kini nga mga church planting works mutubo og mahimo gyud sila nga mga hamtong nga mga simbahan. And we are praying for 10 more areas, Lord. Please guide us and lead us, O God, to plant these new areas. Lord, among pag-ampo nga panalanginan nimo ang BUCCI sa among mga programa niining Nobyembre o Disyembre. Panalangini, Ginoo, ang amo ang election next Sunday. Tabangi mi nga makapili og unom ka mga elders og unom ka mga deacons nga mooy mo constitute sa Board of Trustees nga nagduma sa kalihukan niini nga simbahan. Tabangi mi, Ginoo, nga makabutar.
Among pag-ampo, Lord, imo usab kaming tabangan sa amo ang Cantata 2015. We will be reaching so many people, Lord, and so we are praying nga tabangan nimo ang choir, nga makumpleto na ang 100 voice choir sa BUCCI, ang practices every day, panalangini among conductor, among organist, ang amo ang mga instrumentalist, nga makumpleto na gyud sila Ginoo. Lord, we are praying for resources as well. Daghan nga mga buluhaton ni ini nga katapusan nga mga bulan. May you pour out your blessings to this church. Gidala na mo pag-ampo ang amo ang church building project nga padayon na mo nga gihinay-hinay og trabaho Ginoo. We are looking forward, Lord, nga kining tanan matapos ug kaming tanan makasimba na unya sa bag-o nga sanctuary nga among i-dedicate nga kanimo. But Lord, tabangi mi sa mga lakang, sa mga steps nga among pagahimuon, Lord. Giyahi kami Ginoo isip usa ka iglesia. Lord, among pag-ampo nga padayon mo tubo ang BUCCI, that we can reach out more souls for Jesus, that we can make disciples, that we can invite people, Lord, so that they too may experience the abundant life that is given to all who believe and receive Jesus Christ as Lord and Savior. Lord, panalangini ang mission field. Daghan pa nga mga areas sa nasod, sa kalibutan, ngang wala pa natudluan may tungod ni Kristo. Raise up more laborers for the harvest, Lord. Raise up more pastors, Bible women, mga missionaries nga mo'y moadto niini nga mga lugar. So nagaampo mi nga panalanginan nimo ang tanan nga mga missionaries karon nga tua padayon nakigbisog sa pagdala sa maayong balita. Sa katapusan among giampo ang among nasod, panalangini ang Pilipinas o Dios nga molambo kini, grant us peace and order, labi na nga tigkaduol na ang eleksyon. Ilikay kami Ginoo sa mga kadautan, ilikay kami sa mga katalagman. Among pag-ampo nga kining nasod nga Pilipinas, moasenso gayud, kay tungod kami magatawag man sa ngalan ni Jesus. Let the name of Jesus Christ be exalted in this nation. And we are praying, Lord God, for spiritual awakening and revival for the land of the Philippines. Kining tanan among gisalig sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen.
atong ablihan atong mga Biblia ngadto sa Ebanghelyo ni Juan. Juan kapitulo 6 versikulo 38 ngadto sa 40. John chapter 6 verse 38 to 40 ug giawhag nako ang tanan sa pagtindog sa akong pagbasa sa Ebanghelyo. Kay nanaog ako gikan sa langit dili aron pagbuhat sa akong kaugalingong kabubuton, kundili aron pagbuhat sa kabubuton sa nagpadala kanako. Kini mao ang kabubuton sa nagpadala kanako, nga dili ako kawad-an bisag usa sa tanan nga iyang gihatag kanako. Hinuon banhawon ko silang tanan sa katapusang adlaw. Kay buot sa akong amahan nga ang tanan nga makakita sa anak ug mutuo kaniya makabaton sa kinabuhing walay katapusan, ug banhawon ko sila sa katapusang adlaw. Ang Dios magapanalangin kanato sa pagpamati sa iya ang ebanghelyo. Manglingkod ang tanan. Ang atong speaker, mga igsoon, karon nga Domingo dili bag-o kanato. Kung dugay na ka nga miyembro sa Bradford, kaila kanini because dugay nini nato siya nga pastor dinhi. From year 1991 pa, no, hangtod 2010, siya may atong usa sa mga pastor. Before, associate pastor siya. And then in 2000 nahimo siyang administrative pastor sa BUCCI until 2010. Gidala siya sa Ginoo ngadto sa Oroquieta Evangelical Church aron nahimo pud siya, gitawag pud siya dito nga administrative pastor. And although adunay nahitabo na stroke ni siya early this year, but God is good because naka-recover by the grace and the healing of God. Padayon pagyapon si pastor nga go through og kanang therapy, no, every week. Apan siya ang gigamit sa Ginoo sa pagdala sa mensahe karong adlaw. So without much further ado, atong i-welcome sa atong pulpit once again na Reverend Henry Cariat. Mayong buntag. Salamat sa kabuntagon nga ni tanan nakasimba karon. Salamat sa Pastor Maki sa pagpagambit nga imong gihatag nining pulpito, ug sa men and women nga nagpangulo sa atong pagsimba karon. I am thanking them for keeping me in their hearts and minds. Medyo yungit pa ko gamay musulti, pero first time man nga nisulti ta sa pulpito, madalas pulong sa Ginoo. Munang moingon lang ko daan nga antosan lang nato gamay ha. Unsaon man nato pag kahibalo sa kabubuton sa Ginoo sa atong kinabuhi. Kining maong pangutana, importante kini og dili lamang sa mga may pagtuo na, kundi hasta sad sa wala pa motuo sa Ginoo. Kay kining tanang tao nag-struggle nga makasabot sa kabubuton sa Ginoo. Ang kabubuton sa Ginoo sa Griego pa ni siya tilima. Tilima ni siya nga naga-refer sa gitawag og his conscious preference and desire to do something. Conscious ni because what he or God determines to do shall be done. And it shall be done according to his right course of action. And the word tili
na maning word nga tili, if anyone desires after me, unay bot pasabot, signifies that a man has something to do as his response to God's right course of action. Kining pamalandong nato karon gibase sa teksto, aduna ko'y pipila ka mga puntos nga atong ambitan sa atong pagpadayon sa pamalandong. The first point is, God's will be done without intervention. Ang Ginoo buot man nga kita makasabot sa iyang kabubuton. Mumanggani nga iya kini gipakita nga klaro tataw gyud ni siya niadtong nangita niini. Ang una sa atong teksto masabot nato nga siya adunay kabubuton sa pagluwas. Will to save. Sa Hebrew pa ni gitranslate ni sa Hebrew og yasa, nagkahulugan to save or to be delivered. It is God's total concern for human beings to be saved from destruction of enemies, sickness, calamities, moral troubles, and death as a penalty of sin. Mumanayan tuyo sa paganhi o pagpasabot sa kaluwasan nga iyang gidala alang kanato. Sa Griego, suso, nagakahulugan kini o rescued from destruction or brought into divine safety. Sa 1 Timoteo 2:3 ngadto sa 4, ginaingon, this is good and acceptable in the sight of God our Savior, who desires all men to be saved and to come to the knowledge of the truth. And in 2 Peter 3:9, I quote this, to come to repentance. Mao nang ang kaluwasan nagihatag sa Dios makomplito lamang kung ikaw adunay pagduol ngadto sa kahibalo sa kamatuoran o adunay paghinulsol. Yes, the saving will of God is consummated through our ultimate response. Ikaduha, will to be spirit-filled. Will to be spirit-filled. Ang Griego nining spirit-filled nagkahulugan og pliso. Pliso meaning to be filled or brought under the full influence of something external. In this case, the Holy Spirit, external power. Sinful means that rather than be filled with wine, mapuno ka sa ilimnong makahubog, kaysa mapuno ka ni ana, mas mayo pa nga mapuno ka sa balang espiritu. Kay kung mapuno ka sa wine o ilimnong makahubog, maander man ta sa influence ni ana. Samtang kung mapuno ka sa balaang espiritu, maubos na ka sa iyang pagmando. Muna'y kabubuton sa Ginoo alang kanato. So then, do not be foolish, but understand what the will of the Lord is. And do not get drunk with wine, for that is dissipation. Dissipation, pasabutan ng mga igsuon, wasteful expenditure. Anugon nga gigasto ka, anugon nga gigasto sa labi na sa mga ilimnon. So, instead of being filled with wine by getting drunk, let us be filled with the Holy Spirit. Muna'y usa sa mga kabubuton sa Ginoo nga atong ikinabuhi nga giluwas niya. Sa ikatulo, will to be submissive. Will to be submissive is hypotasso in Greek. Nagpasabot kini to arrange under or to subordinate. It means a relationship of one who leads and another who follows. It gives precedence to others, such as in the wife to the husband, in Ephesians 5:22. It is not forced by her husband,
as a man might beat a beast into compliance, but rather it is an action of the husband displayed from a free will as to be under Christ. Ika-upat, will to be suffering. Ang mga linuwas sa Dios adunay mga pagantos. Moingon tag dili pagantos kay wala na iapil sa Ginoo, na ipagantos nato gihapon. The Greek of this is kakopatio, meaning to undergo hardship, to be afflicted, to endure afflictions, or suffer trouble. In 2 Timothy 3:12, indeed, all who desire to live a godly life in Christ Jesus will be persecuted. Persecuted here is suffering, total suffering to be afflicted. In the case of Jonah, prophet sa Biblia, he was told to go to Nineveh. The Nineveh was a sinful area, sinful place. The wickedness, says the Lord, rise up before me. Motong gisugo si Jonah pagpawali o paghinulsol. Call to repentance. But Jonah did not wish to preach to the people of Nineveh, for they were the enemies of Israel. He wished Nineveh to die in its sin. So Jonah tried to go away from the city of Nineveh. Maong niadto siya sa hupa o nisakay siya laing sakinan, laing barko, kay mo iskapo siya sugo sa Ginoo, paingon sa Tarsis siya nasakay. But a great storm came upon the sea. The sailor threw overboard everything in the ship. Labay na nila sa dagat. Motoy, ug sa balaod pa, jitison, panglabay ng mga kargo. Kung bugat na kayo ang barko, kaya di na kalutaw. And when they could do no more, every man prayed to his God to save the ship and themselves. Jonah was now lying and asleep. And the ship captain came to him and said, Arise, wake up, and call upon your God. Perhaps He will hear you and save our lives. But the storm continued to rage around the ship. Sige ka pong bagyo, dago na kayo ng balod. And he said, there is some man on this ship who has brought upon us this trouble. Let us cast lots and find who it was. They cast lots and the lot fell on Jonah. Si Jonas gyapon ang naripahan. Di ba, usa kada kong pag-antos ni Jonah ang nahiaguman niya. Nangalagad na hinoon gud dayon sa Ginoo, nining nahiaguman niyang pag-antos nga gitambog sa dagat. I was hospitalized in 2015, January 15 to 30, suffering from hypertension stage 2. Kanang hypertension stage 2, bugat-bugat na gina. Ang blood clot niabot na sa ulo. Mo nang niabot sa ulo akong blood clot, duha ka buok. Mo nang mingon gani kong mayungit pa ko sa musulti. Napiktuhan nag-apil. For the first 2 days, the right arm, akong paa, ug akong bukton, nga tuo, makalihok pa. Kamanage pa to move. In the afternoon of the same day, third day rather, ang atak sa akong hypertension miusab man. Mao hindi nakalihok ang akong paa ug akong kamot. I was so distressed. Nag-uul kay kwadto. Past 3 p.m. of the same day, meaning third day, samtang ang akong dughan pertig yung pagkabugata nga iduot sama si iduot ko sa akong higdaanan. Kalit nga atong orasa, mga alas 3 sa hapon, doon ay tao nga mikalit og tunga. Nagpakita siya.
nagtindog siya sulod sa ICO, tupad sa akong asawa. Kay dito man sad ang akong asawa sa ICO, nagbantay nako, gialaw siya. Naglingkod ang akong asawa, samtang ang tao nagtindog. I wanted to speak to her about the presence of that man. Niya kay luya man kay ko, di ko kasulti. Then I thought it was my time. I closed my eyes, saying, Lord, if it is your will, then lead me gently home. While saying that, the man got closer to me. Close na. So, dool na kayo siya. Dool na sa kong naong. But the sleep was just carried me away because I woke up. And the fourth day, panahon ka to sa round sa akong doktor, isultihan ako nga akong dughan dok, bugat man kaayo. Then, he prescribed another medicine. Pag ikalima kaadlaw na naman, alas 3 pasado, ni balik na sad ang panghitabo o nitungan na sad tong tao. I thought, I may not be able to survive. I just closed my eyes, but then I was able to wake up after 3 hours. I asked my wife, so it's already 5 o'clock o 6 o'clock, almost 6 o'clock. Eh nangita na yung kustao, wa naman sa daidiha. Until the 15th day in the ICU, na-discharge ko. And it did not occur again. I praise and thank God for the continuation of life. In those two appearances of the man, he was dressed in white and his face is covered. Di na ko makita ang iyang naong. In 1 Peter 4:19, which I exerted effort to find, nga muhaom sa kong kahimtang, kung sa may buot pasabot nimo ni Ginoo. Then I come across with this verse. Therefore, let those suffer according to God's will entrust their souls to faithful Creator while doing good. Secondly, second major point, let God's will be done despite the evil circumstance intervention. Each one of us must have or must undergo certain circumstance. Unsa makahay nahigaman nimo karon. In the case of Abraham, ang iyang circumstansya nga gisaaran siya og ang iyang mga kanakan sa Kanaan aron mamahimo nila ang panulundon. God commanded them to dwell in the land and claim it for their inheritance. Mao nay gitinguha sa Ginoo para nila. Ug mao tong kabubuto-una gipakita nga alang ra gyud sa ilang kayuhan. Ang Dios wala gyud maghatag og kabubuton nga alang sa kadaotan sa tao. So he commanded his descendants and Abraham to go down to Egypt. Dinhi na nagsugod. Tungod kay kita wanted to exercise our choice for in our horizon. We see what is good for us. Para nato makakita man ta. Moingon ta nga kini mo'y maayo para nato. Bisag di ko tingali kay ang Ginoo dunay mas labaw pang maayo para nato. When the circumstance is not favorable, we want to venture on our own. Magkinaugalingon ta kay di man favorable ni circumstance. Magkinaugalingon ta gato. Abraham and his descendants, under this testing, went down to Egypt. To them, it is good to go down to Egypt to seek greener pasture. Wa na may pagkaon sa ilaha, kay dito niabot man ang gutom. God here allowed some evil, this famine and the act of Abraham, to go down to Egypt. He permitted this, but He did not prescribe it. Wala man mag-prescribe ang Ginoo og dautan. God never encourages evil, though He was allowing it to happen. So eventually, God said to Jacob, ang anak na ni Abraham, sige, go down to Egypt. This He said because it was not His desire. Desire bas Ginoo nga adunay dautan nga mga panghitabo nga mabot sa imong kinabuhi.
No, dili na mo desire sa Ginoo. Pero nganong yang gitugdan niya because that is to show that His will is in control of the circumstances. But it does not interfere with the operation of man's volition. Doon na pagitagapoy ato, mumitaw na usahay, maginato ta. Where the negative volition of man is permitted to operate contrary to the will of God, man goes negative against God's will. God's absolute righteousness says God cannot coerce man. Dili man tapugson sa Ginoo pagpasunod siyang will. Sunod ka, mabulahan ka, maluwas ka, pero dili ka mosunod hinoon, imo sab ang kalaglagan. In 1950, 2 years after the UCCP was established, 3 national organizations were also established. Ang una, National Christian Women Association. Kaduha, National United Churchmen. Kaning mga men, mao ni ilaha. O kaning mga women, mao ni ilahang organization. And the National Christian Youth Fellowship. Kaning mga batanon, kaning mga youth. The leading goal per organization was for the United Churchmen to deepen the spiritual life of men through worship, Bible study, and Christian witness in their home and their work. Sa mga babae, mo ni leading goal nila to involve the women of the church in aiding the brethren as well as those in need. O sa mga patanon, the youth, to prepare the youth for a lifelong walk with Christ. The way it is going, the circumstance has been showing the will of God that is continuously done. These 3 organizations continue to exist, accomplishing their various ministries. Only now, it bears different names. Ang mga lalaki, Bradford Men for Christ. Ang mga babae, Dorcas Society. Samtang ang mga kabatanunan, Bradford Youth for Christ. Kaning Dorcas Society, 1929 pa ni na organize. Gi-adapt ni in 1950, unya in 1960 gibalik na pod pagka Dorcas hangtod karon niya ning mao nang ngalana Dorcas Society. There was an attempt trying to abolish these organizations and replace with new ones, but they are still intact. And so that is the will of God, to preserve and remain as the legitimate organizations as the Lord loves what they are doing. Mo nang pirmi hantod gyapon karon ug sumabot mong adlaw ug atong gilauman hangtod sa kanturan nga naa magpangalagad ning mga organisasyon aron pagpalambo sa iglesia. Doon na tao nga ganahan siyang mag-play og violin. So, yang ibuhat, gion niya ang CD sa kanta ni Josh Groban. Kahibalo mong Josh Groban o kaila mo. Doon na siya kantang You Raise Me Up. Samtang sa paghuman niya og turn on ato, i-play sad siya at the same time. Kunya kaya ngayang gi-play nga music, Westlife man. Kanamang Queen of My Heart. Niya gidungan niya samtang gitugtog ning sunata ni Josh Groban sa CD. Gidungan niya ang violin og play, pero lain ang iyang gi-play. Gi-change niya ang music na imbes og Josh Groban nga You Raise Me Up, Westlife na ang gi-play, Queen of My Heart. So, imagine nimo what happens. There was a big discord in that house. God has arranged a great symphony of our individual and communal life. But we have to pay attention to what is His will.
Lastly, third, let God's will be done for highest good of everyone. Highest good. When you are down, gilumsa na tingali ka sa mga sirkumstansya nimo, it is darkness. And you don't know, you don't see where you are going, where you are leading. Kana lumus-lumusa na ka sa mga sirkumstansya ba. Murag din na nimo mabawan asa kadada. Parang Jonah. In the story of Joseph, he was sold by his jealous brother. Brothers, daghan man to. He ended up in Egypt and found employment in the house of Potiphar, an Egyptian. Pero ang asawang Potiphar, buot man nga magluib siyang husband, ginamit si Jose. Apan si Jose, wa mo sugot, mo hinungdan sa iyang pagkapriso. While he was in prison, he interpreted dreams. Joseph finally got out of prison after he interprets the dream of Pharaoh about the coming famine that was so intense that it brings his siblings into Egypt to purchase food. Para nila, kay wala may pagkaon nga to sila. After a series of events where Joseph know who his brothers were and where his brother did not know who he was, wa kaila, we arrive at a very emotional moment. The adversity made grace. That was the emotional moment. Nga adversity nakasugamak o nakahibalag sa grasya. Grace is defined by Charles Swindoll in his book Grace Awakening as to extend favor or kindness to one who does not deserve it and can never earn it. Joseph, pwede na ito niyagpatyon itong grasyaha to. Di na niya taga-agrasya din niya grasyahan itong iyang mga igsuon. He had that kind of power na. Instead, he dispensed grace. Regardless of how he was treated, in spite of the unfair and erroneous accusations, even though he was maligned, he refused to become resentful. Bisag iunsa siya atong panghitabo sa kinabuhi, wala siya magmampung tanon or bear a grudge, wa magdumot o sukom to bitterness o walay gibati nga kapaitan. This is true to the life of people who are treated unfairly and they really do get hurt by their actions, the actions of others. Tragically, some people never get over hurt. When you get hurt, perting lisurang, tangtangon sa imong kasing-kasing. They are bitter toward people or their family for the rest of their lives. But Joseph did not choose to be bitter, and he did not choose the bitter path. Swindoll expresses this well in his book, A Lesson from Joseph's Life. And I quote, Joseph's brothers deserve no grain. They deserve no money. They deserve punishment, perhaps even imprisonment. Instead, they wound up with freedom, full of sack of grain, and all their money returned. What is he trying to show to us today? For us who are claiming that we are children of God, I would like to mention 4. First, unload your grudges. This is trying to say to us that if you have circumstances, you have to unload your grudges. Joseph unloads all that is hurting him. By how? By forgiveness. Forgiving is the creation of a new beginning. It does not deny the past injury, sakit sa buot.
It merely refuses to let it stand in the way of a new start. Philip Yancey, in his book Building Character, notes, when we forgive, we set the prisoner free and then discover that the prisoner we set free was us. Number 2, guard your attitude. Attitudes. Everywhere Joseph ended up, he simply made better. Only good attitude can position a person to do that. Your attitude is not automatically good just because you belong to Christ. Di man na automatic nga maayo na kay ingon nga kita ana ni Kristo. Usa gihapon kana ka alagianan process. On March 30, 1981, si Ronald Reagan, kaila pa siguro maning Ronald Reagan, presidente sa Amerika, gipusil, naigo sa dughan, seriously wounded. Despite a bullet having lodged near his heart, mingon siya sa asawa samtang dito na sa operating room, "My wife, my dear, I forgot to duck." Nakalimot ko gupo. Na imbis ang tato nga kung atong pa-ondayunan ang istorya, mag-sulti siya makapungot kay labihan ng pusilon ka, pungot maginang anong gipusil siya. Instead nga magsakit ang iyang buot, ingon siya siyang asawa, "I forgot to duck." Third, fight your heart. Joseph was falsely accused and thrown into prison for the crime he did not commit. He had to fight his heart. Then, let us ask, what is it? What is it in your heart today? John Eldredge said in his book, Wild at Heart, I quote, "If you ever really got your heart back, live from it with courage. You become dangerous to the enemy when your heart belongs to God." Fourth, trust your God. Joseph had to trust God in prison. It was God that arranged the events of Joseph's life in such a way that God could do great things through him. Di ba nindot ang nahitabo sa kinabuhi na si? Pero nakasabot ba sa sinugdanan? Doon ay grupo sa mga animals nga nag-travel sa lasang. Samtang nag-travel ni sila, duha kanila nahagbong ato sa laom nga lungag. Ang uban nga mga animals, nagtanaw sila kaunsa kalawom ang lungag, niingon sila, ni dungaw, gaylaw magkaigong lungag, "It is impossible for you to get out." Yung na nila tong duha. But the two animals ignored the comments and tried to jump out of the pit. Lukso sila. But they kept telling them to stop because they could not get over it. They could never get out. Di man sila gid kalusot. Di sila kaabot sa taas. He fell, the other one gave up. He fell down and died. The second animal, continued to jump as hard as he could. Once again, katong mga animals na nasad nga daga, naninggit to stop the pain and just die also. He jumped even harder and finally made it out. Nakalukso gyud sa kalawom niya itong lungag. And that animal, di ay usa ka bungol. Bungol itong maong animal. Ug nagtuo siya that the other animals had encouraged him. Life is only understood backward, but must be lived forward. Sometimes we need to be deaf
magkapagka-bungol-bungol ta by the statement of other people. Joseph experience encouraged us to trust God because he sees the end from the beginning. The end of adversity and the beginning of what is good. The impact of God's will into our lives when it is fully executed shall be its highest good. Amen? Remembering the words of the Lord Jesus himself said, "It is more blessed to give than to receive." Let us now present our tithes, pledges, and love offerings to the Lord. March on, Christian, like soldiers marching to the battlefield. Love is our weapon and faith our shield. The Bible is our compass, our guiding light. March with an onward, side by side. March on, Christian, we'll conquer evil with what is good. We'll march with hope and march with truth. We'll bring God's message to the world. March we onward, steadfast and bold. March on, Christian, onto the hearts and souls of everyone. Let God's light so constantly shine. Let there be peace, brotherhood, and love. March we onward with the grace of God. March on, Christian, we turn not back from the task. Though obstacles be open upon our path, we do not fear, for God is near. His will shall forever prevail.
Let's pray in unison. We bring before you, O Lord, these offerings from out of our humble resources, a measly pittance compared to the manifold blessings you continually shower upon our daily life, yet given to thee with love and devotion. Bless these gifts, O Lord, for the growth and furtherance of your church and your kingdom here on earth. Amen. Let's sing the last hymn, Stand Up for Jesus. Let us pray. We thank you, Lord, that we have come to the close of this worship service. Thank you for your message, Lord. Help us to know your will. Help us to obey your will, for that would bring the highest good in each of our lives. Father, I pray that you are going to bless your people this week, that you will prosper them, that you will protect them, and that you will provide their needs. Bring us back next week, Lord, for another day of worship. We pray, Father, for these our brethren with special needs, special wants and desires. Be unto them, Lord, according to their needs, O God, today. And now, the love of the Father, the grace of our Lord Jesus Christ, and the peace of the Holy Spirit be upon you all, now and forevermore. Amen. Until we meet
magpadayon ta sa paglingkod kay maniud to ta. Ha? Ayaw mo sa uli. Kay ang amo preparasyon dagan unya mga panos unya na muli mo. Ha? Unya for the meantime, lingkod mo kay mag-awarding ceremonies ta sa atong mga results sa atong game. Ayaw ka mo kaguol nga di ta kaon. Nay dagang pagkaon, ha? Labi pa tong mga igsona mo sa mga laing-laing mga churches. Unya ang in charge sa awarding si Pastor De Rosa siguro. Awarding ceremony sa mga champion. Why field din puro champion. Maayong udto. Kusog mo lagi. Kusog eh. Sige, diha ka. Maayong udto mga igsoon.